Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga transaksyon sa Talisay City Police Station ana na sa gawa sa ilang police headquarters. Kinarong kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Si Chona Carion sa report. Dinhi sa Liberation Park sa Barangay Poblasyon at Bangla nga bahin sa police station, giabi-abi ang mga tawo nga mo-transact sa Talisay City Police Station sama sa paglukat og police clearance, travel pass ug ubang rekisito alang sa mga locally stranded individuals. Mas hamugaway kini og adunay gibutang nga lingkuranan aron mapabilin ang social ug physical distancing. Hugot usab nga gipatuman ang pagsulob og face mask o face shield sa mga mukuha og mga dokumento. This is a move in order to observe health protocols and to avoid the station being infected of COVID-19. Hinuon ang mga magpablatter at tumulaho sa ilang opisina ug kadto usab nga mga dinakpan. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.